Original. 30 taong naglilingkod sa buong Pilipinas. Sa ulo sa mga balita sa TV Patrol Southern Mindanao. Usa ka pulis ug duha ka sundalo sa Davao Region nagpositibo sa COVID-19. Thermal scanner sa Task Force Davao sa Lasang Checkpoint magamit na. Ug ubang residente sa Tagum City gihatagan og libreng materyales sa balay pinaagi sa Shelter Assistance Program. Dulaan 200 ka mga stranded ang naharang sa Task Force Davao nga misulay og likay nga mapailom sa RT-PCR test. Samtang gimuntar na sa Task Force Davao Lasang Checkpoint ang thermal scanner alas pagdetect sa mga dunay kalintura nga muagi sa checkpoint. Nagapatrol si Bona Pamplona. Dako ang natabang sa bagong gibutang nga thermal scanner sa Lasang Checkpoint sa Task Force Davao niyatong Lunes dili lang sa pagdetect sa mga muaging pasahero kung duna ba sila'y kalintura. Apan protection sub sa mga personay sa Task Force sanglit menos ang direct contact ngadto sa mga pasahero nga muagi sa checkpoint. Sumala ni Task Force Davao Commander Colonel Consolito Yekla, motingog ang alarm system sa thermal scanner kung ugaling dunay kalintura o taas ang body temperature sa usa ka tawo nga ipaagi dinhi. Personal sub kining inspection ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ang thermal scanner gibutang sulod sa repurposed container van kauban sa X-ray baggage machine ug sa walk-through metal detector. Kaya siya nang ini-install usually sa mga airport para mabilis yung scanning. Bagaan lang sila mag-register na doon yung temperature sa computers. Then mayroon siyang alarm system na pag mataas, putunog na lang yung alarm. Then, pag ma-detect niya yung individual na dumadaan, is mag-i-exit siya. Hugot sab ang gihimong monitoring sa Task Force Davao ilabi na sa mga stranded nga nag-aagi sa ubang entry points sa Mindanao. Naharang niya itong Martes sa hapon sa Lasang Checkpoint ang grupo sa mga stranded nga gipasakay sa ambulansya sa Plaza Memorial Hospital sa Agusan del Sur. Din sumala ni Colonel Yekla, dunay usa kanila ang nag-positive sa COVID-19 o buot sa lokal nga gobyerno sa Agusan del Sur nga ibalik din sa Davao City ang mga residente nga na-stranded sa border sa Agusan. We are carrying residents of Davao na taga Boulevard na nagpositive doon sa holding area nila sa boundary ng Davao at saka Agusan. So, yung residente ng Davao man na supposed to be pupunta sa San Franz, but doon sa kanilang holding area nagpositive sa RDP, pinalit nila dito sa president. So, in-intercept natin kasi kasi ang gusto ng taga-Agusan is isolate lang sa atin dito. But we escorted them to SPMC. Sa monitoring sa Task Force Davao as of July 28, niabot na sa 169 ka mga stranded ang ilang naharang sa checkpoint. 16 dinhi ang niagi sa Lagindingan Airport sa Cagayan de Oro City, 153 ang gikan sa Kauluhan, 87 ang residente sa Davao City, samtang 82 ang gikan sa laing probinsya. Kinsa gipailawom tanan sa RT-PCR test sa COVID-19. Bona Pamplona, ABS-CBN News. Nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka mga sundalo o pulis nga taga Davao de Oro. Ang mga pasyente na assigned sa laing lugar o naka-quarantine na karon sa ilang mga isolation facility. Nagapatrol si Claire Cornelio.
Si patient 78, usa ka pulis, 23 anyos nga lalaki, ug taga Mungkayo, Davao de Oro. Sumala sa Davao de Oro COVID-19 Task Force na assigned sa Davao Occidental ang pulis, ug digto na sab siya nagpa-swab test ug migawas ang resulta nga positibo siya. Posibleng nakuha niini ang sakit samtang naka-duty. Gisiguro sa Mungkayo LGU nga walay natakdan ang pulis kinsa nakauli pa sa ilang balay sa Mungkayo ug duha ka adlaw ayha niya nahibaluan nga positibo siya sa COVID-19. Kami sa Mungkayo nagkandak day mi og contact tracing. So karon naa sa barangay isolation unit ang maginikanan katong adunay direct contact sa nagpositibo. Nga karong adlaw pud ang paghitabon ang swab testing sa iyang pamilya. Samtang laing duha ka mga sundalo sab nga taga Davao de Oro ang nagpositibo sa COVID-19. Si patient 79 taga Mawab nga na-assign sab sa Davao Occidental, una siyang nagnegatibo sa swab test apan sa ikaduhang swab test niini nagpositibo na siya sa COVID-19. Og si patient 80, 31 anyos, lalaki, taga Montevista nga nakadestino pod sa Davao Occidental. Silang duha, dugay na nga wala makauli sa Davao de Oro o posibleng nakuha niini ang sakit samtang naka-duty sa Davao Occidental. The two men in uniform are from the Armed Forces of the Philippines. I was told that these two individuals are governor's close-in bodyguard. Close-in bodyguard, okay. Of course, there's an implication for that, no? Yes. What happened now to the governor? I do not have any information. If this is really true, that is a close-in bodyguard of the governor. Ang kuan ani, with all likelihood, dito na nisang atakdan. Ang mga pasyente, pulos asymptomatic, ugnaan na sa mga isolation facility. As of July 28, 48 na ang active cases sa COVID-19 sa Davao de Oro, ug 33 niini ang nakarecover na sa sakit. Claire Cornelio Marino, ABS-CBN News. Dugang 20 kakaso ang nadugang sa ihap sa confirmed cases sa COVID-19 as of 5 PM kagahapon. 15 niini gikan sa Davao City ug tag-usa sa matag probinsya sa Davao Region. Sa bagong kaso, 7 ang stranded ug 11 ang local cases ug 2 ang for verification. Naana sa 441 ang active cases, 343 niini asymptomatic, 92 ang mild, 5 ang severe samtang usa ang critical. Hinuon ang good news, 34 ang naka-recover sa sakit kagahapon. Busa, 693 na ang tanang COVID-19 recoveries. Samtang, nagpabilin sa 46 ang namatay tungod sa sakit. Nahimong hagit sa mga health experts sa nasod ang pagpangita og solusyon aron nga batukan ang COVID-19. Gani, gilaraw ni President Rodrigo Duterte nga magmugna og bagong departamento sa gobyerno nga mao ang National Disease Prevention and Management Authority nga ang responsibilidad ang pagresponde sa umaabot pang pandemya. Nagapatrol si Chrislyn Bolosan. Karun pa lang, pangandaman na sa gobyerno ang mga umaabot pang pandemya. Usa kini sa gibutyag sa sona ni Presidente Rodrigo Duterte. Busa laraw niini nga mugnaon ang National Disease Prevention and Management Authority nga ilaom sa pagdumala sa Department of Health. COVID-19 will not only be the last pandemic. We need to create National Disease Prevention Management Authority to better respond to future outbreaks. We count on Congress to full support. You can just let it remain for a while in the Department of Health kung wala pang pera, but you have to expand the services. It would also instill a little bit of money, but not really as much as expensive when you set up a department. Para sa usa ka health expert nga si Dr. Richard Mata, maayo kini nga plano aron dunay nakatutok sa krisis sa pandemya. Hilabi na nga daghang ginatubang hagit sa panlawas sa usa ka Pilipino ang DOH. Kaya ang nahimong sistema karon sa desisyon sa World Health Organization agad ang Pilipinas. Kung natay specific body ani, specialized ani, naka-research na daan, meaning daghan na tag-alam ani, in the future kung naay mga threats,
We can decide for ourselves. Kaya nga naman, special body man eh, kanang lalong naman ang knowledge aning grupo ng gihimo. So dali rata makaingon nga, makasuggest sa President nga, Mr. President, we would like to request for a shutdown of the airplanes and airport. Maning pandemic is really a very special thing that needs special decisions. Naglaumang presidente nga suportahan sa Kongreso ang iyahang plano. In the long term, we are looking into the creation of the National Disease Prevention and Management Authority to better prepare for the pandemics, protect lives, and allow development to proceed even in the worst of times. We are counting on the full support of Congress for this critical, important endeavor. I don't know, but I leave it to Congress to really, it's another department. Dugang pa ni Dr. Mata, kinahanglan nga andam sa pagresponde ang gobyerno sa posible pang umaabot nga pandemya. Chris Len Bulosan, ABS-CBN News. Supak ang Commission on Human Rights sa gusto ni President Rodrigo Duterte nga ibalik ang silot kamatayon sa Pilipinas sa krimen nga may kalabutan sa illegal nga droga. Nagkapatrol si Louie Angchay. To reiterate the swift passage of a law reviving the death penalty by lethal injection for crimes specified under the Comprehensive Dangerous Act. Subling gibuhi ni President Rodrigo Duterte ang death penalty law sa Pilipinas, pinaagi sa lethal injection. Determinado ang Pangulo sa sugod pa lang sa iyang termino na pakgangon ang illegal drug operation sa nasod ug naghatag pa kini sa una og taning apan tungod sa laob nga gamot sa sindikato, wala kini matuman. Naggool ang Pangulo sa epektong hatod sa droga ngadto sa pamilya sa matag Pilipino. Alam mo kasi, limang pamilya members o anim or pito, pagka bumagsak yung tatay to drugs, the family crumbles. There's no more home to. Druga, and if he's receiving his salary, nagtatrabaho sa pantalan, 300 a day. Tapos ang siyabo is sold at 2. He has about 100 to bring home. Kaya pag ganoon, nag-aaway-away na ang mga bata, hindi nang pag-aral, ang iba, ligaw na mga babae into early prostitution, kung ano-ano nangyari. Hindi lang alam itong mga na this is happening all over the country every day. Suportado sa Commission on Human Rights ang intensyon sa presidente nga maundang ang pagkuyanap sa illegal nga droga. Apan ang ayansab nga timbang-timbango niini ang katungod sa matag Pilipino nga dili tubag ang pagduso sa silot nga kamatayon. Naniniwala kami na ito ay labag sa karapatan ng tao, ng bawat tao na mamuhay. Kaya kami ay against it. No? Aside from that, kung ang parusang kamatayan kasi amounts to torture, cruel, inhuman, degrading treatment or punishment. By that reason alone, we cannot support the reinstatement or the reintroduction of the death penalty. Ang sinasabi kasi nilang death penalty ay deterrence daw to crime. That is also false because marami nga pong pag-aaral na nagsasaad na kahit may death penalty, tumataas pa rin po ang krimen. Kasi dapat talaga may multidisciplinary approach in addressing criminality in society. Meron dyan, kunyari yung sa issue ng droga, there's a right to health dimension to that. Hindi lang law enforcement ang pinapatupad doon. Hangtod karon, daghan gihapon ang madakpan nga naduhig sa illegal na droga. Louie Angchay, ABS-CBN News. Nadakpan sa mga otoridad ang notadong drug pusher sa Samal, Davao del Norte at sa gipahigayong drug bust operation sa barangay Anonang sa Kaputian District kagahapon. Nakuhaan kini og unom ka sachet sa gidudahang shabu nga nagkantidad og kapin 200,000 pesos.
sa Santo Tomas, Davao del Norte, arestado sab ang duha ka mga lalaki sa bypass operation sa Tibalog kagahapon. Kapin 125,000 pesos nga kantidad sa Cebu ang nasakmit sa duha ka mga suspect na pulos top 4 high value sa municipal level. Dunay mga residente nga wigi pang bunalan og latigo sa Maa, Davao City human nga nakalapas sa curfew apan gibarugan sa kapitan sa barangay nga dili kini grupo sa Bunal Squad. Nagapatrol si Bona Pamblona. Gilimon ni Barangay Maa Kapitan Pasito Caniete Jr. nga dunay grupo sa mga Bunal Squad nga nagatuyok sa ilang barangay diin nagapamunal og latigo sa mga residente nga masinupakon sa gipatumang curfew subay sab sa pagpailawom sa modified community quarantine sa Davao City. Kinihuman nga unang gikataho nga gipangbunalan sa duha ka lalaki nga nakasakay og motorsiklo sa may Purok 15A Barangay Maa ang grupo ni Barangay Maa SK Chairman Vic Pantinople niadtong Hulyo 21. Kay giingong naglakaw-lakaw gihapon kini bisan dis oras na sa gabi. Apan base sa pagpanubay sa barangay, personal ang bangi sa grupo nila SK Chairman Pantinople og laing grupo sa LGBT. Busa iya kini ipatawag sa barangay aron nga mahusay, aron nga dili na mausab ang panghitabo og maundang nasab ang bangi sa duha ka grupo sa LGBT. Before ana ma'am, mga 2 days before nag-unay ng duha ka one LGBT nagbugno. Ngay nagbugno sa duha ka LGBT niya ang isa puno og kinambrasan. Motong gireklamo sa barangay itong isa po nga naka-infect sa pagpangambras mo ng sa barangay na sila nireklamo. Mahulong og personal mga motibo siguro na kay ganun nagpamunalan man sila nga ako yung mahusay na nila kay na-involve ang katong Chiski Chairman na to nga LGBT po. So ako personal mahusay na nila. Kanunay nga nagapahinumdom ang Davao City Police sa publiko nga bawal ang paggawas-gawas sa balay ilabi na sa curfew hour bisan ang pagtambay daplin sa dalan. As of July 25, 2020, doon na 1,396 ka mga individual ang nadakpan ug nasita nga nakalapas ug wala nituman sa curfew. Nagihapon tayo mga violators, no? Hindi, gihapon, ano ni, nagpabadlong gihapon. Sa tuang report, natala na ito, nagihapon yung mga violation, labi na sa FM pass, katong curfew, katong ato ang liquor ban, uban pa. Sa 4,372 ka mga violators nga nadakpan ug nasita, 1,761 dinhi ang nakasuhan sa DCPO tungod sa paglapas o wala magtuman sa curfew, liquor ban, social distancing, face mask ug FM pass. Bona Pamplona, ABS-CBN News. Padayong ginamonitor sa pag-asa ang low pressure area nga as of 3 a.m. kaganiha anaa sa 115 kilometers east sa Daet, Camarines Norte. Magdala kini og mga pag-ulan sa nasod ilabi na sa Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Aurora ug Quezon hasasab sa Metro Manila. Posible sab nga maulan sa Mindanao tungod sa localized thunderstorms. Usa sa prioridad sa gobyerno ang pagtabang sa mga micro, small and medium enterprises nga makabangon gikan sa pagkalugi tungod sa pandemya. Pinagi sa paghatag og lugway sa loan ug pagpautang ug puhunan subay sa COVID Assistance to Restart Enterprises o CARES program sa DTI. Nagapatrol si Andorina Causon. Balik operasyon na ang halos tanang negosyo sa Davao City human ang kapin duha ka bulan nga pagsirado tungod sa pandemya. Pero problemado gihapon ang ubang negosyante sa kadako sa ilang lugi. Sama sa usa ka restaurant sa Times Beach, Barangay 76-A nga menos kaayo ang customer. Sa pagbanabana sa tag-iya nga si Marites Tario, 98% ang gikunhod sa ilang kita kay maayo na lang og naay unom ka customer sa usa ka adlaw. Busa gikan sa 15 ka staff napugo sila nga tulo lang una ang padyutihon. Na ginud jud ma'am kanang tipid-tipid sa jud mi nya among mga kuryente among mga suga dili na ginapasigatanan
Kana ang dito lang sa baybay kay maura man gito permitted yun na mo magamitan. Nalipay si Marites kay gibutyag ni Presidente Rodrigo Duterte atul sa iyang sona nga apil sa iyang prioridad ang pagtabang sa micro, small and medium enterprises nga makabangon gikan sa pagkalugi tungod sa pandemya. Pinaagi sa COVID Assistance to Restart Enterprises o CARES program sa DTI. We pump prime the recovery and rehabilitation of the MSMEs. The DTI to the Small Business Corporation set up the Philippine 1 billion COVID assistance to restart enterprises or CARES program to provide zero interest loans for MSMEs affected by the pandemic as of July 10, 2020. Over 2,600 loans applications worth more than 182.5 million have been approved. We are optimistic that this initiative will help our MSMEs stabilize and recover from their losses. Dinhi sa Rehiyon 11, 194 ka MSMEs na ang na-pre-evaluate sa DTI 11 o gipailalom sa assessment sa DTI Small Business Corporation kung qualified ba nga maka-avail sa loan. Dunay gibanabanaan nga 14,000 ka mga MSMEs ang Rehiyon 11. Na sila pwede ma-loan na more than 200,000 up to 300,000. Tapos na po'y 300,000 to 500,000. Na po'y 10,000 up day. Na po'y pwede ka makaloon kung gamay gid ka kaayo, like pila lang imong kapital, 10,000 pataas no, to 200,000. So it has an interest rate of 0.5% per month. No? And it shall have a grace period of 6 months. Mudawat pa ang DTI og loan application para sa mga gagmayng negosyante nga kinahanglan og puhunan para maka-operate og balik. Pero nagduwa-duwa nga mag-loan si Marites tungod sa kamingaw sa iyang restaurant. Nindot, unta na opera ma'am no, pero saan man ato pagbayad og way klarong income? Matanggong gyapon imong utang. Nya. Malisod ka og bayad sa karon mo, dili pa jud. Giawag sab ni Presidente Duterte ang mga bangko nga lugwayan ang pagpaningil sa loan sa mga MSMEs ug walay ipahamtang nga penalty. I also enjoin the Banco Central ng Pilipinas and the banks operating in the country to provide regulatory relief for our MSMEs and allow loan payment extension without incurring penalties and charges. We need your help to prevent the collapse of companies saddled with accumulated amortization and payables caused by closure of their businesses at the height of the strict quarantine periods. Bisan daghang lugar sa nasod na ang gipailalom sa Modified General Community Quarantine, pero naay mga negosyo nga wala gihapon gitugutan nga maka-operate og balik, sama sa industriya sa turismo. Andorina Causon, ABS-CBN News. Gimanduan ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga opisina sa gobyerno nga himuon ng online kon paperless ang transaksyon sa gobyerno sa pag-asikaso sa mga dokumento aron nga maligayan ang taas nga linya sa tao ilabi na karon nga taas kayong hulga sa COVID-19. Megapatrol si Chrislyn Bulosan. Sa wala pa ang hulga sa COVID-19, ingani ang normal nga sitwasyon sa sangguniang panglungsod building sa Davao City. Kung asa ginaproseso sa mga tao ang ilang mga dokumento sama sa pagkuha og business permit nga dagsang kaayo. Pero karong dunay hulga sa COVID-19, dili na kini pwede kay halos dili na matuman ang physical distancing. Kini ang gustong tanggalo ni Presidente Duterte nga sistema. Sumala ni ini sa iyang sona kagahapon, kinahanglang magmugna ang gobyerno og bagong mekanismo aron maundang na ang physical queuing kon linya sa tao. The national government shall lead the way in our transition to online systems. I reiterate my call for all government instrumentalities to implement systems that shall make physical queuing a thing of the past. Dugang pa sa presidente, ang ngayang paperless na mga transaksyon sa mga ahensya.
Pinaagi sa e-governance, bisan sa balayo sa mga opisina lang ang mga Pilipino, pwede na sila makaasikaso sa ilang mga dokumento. Panahon na para mawala na ang pila para mapagsilbihan ang gobyerno ng walang kahirapan para sa tao. The DILG, DBM, and the ARTA, along with all agencies and instrumentalities of government, are hereby directed to make full possible services available online. We need to adjust and adapt a paperless type of business and work performance. We need e-governance. E-governance are people with our people with the services they need and the comfort of their homes and the work or workplaces. It will enable us bureaucracy to better transition into the new normal and cut red and minimize red tape. Hinuon dunay na ipipila ka mga ehensyang dunay online services ug websites. Apan, kinahanglan padtuan sa nagproseso ang opisina aron matapos ang transaksyon. Chris Len Bulosan, ABS-CBN News. Sukway sa naandan, wala unay dagko nga salo-salo atol sa pagselebrar sa mga Muslim ug Eid al-Adha karong Biyernes tungod sa pandemya. Sanglit 50% lang ang pwedeng makasulod sa moske busa, ang ubang Muslim sa ilang balay na lang mag-ampo ato sa selebrasyon sa Feast of Sacrifice. Nagapatrol si Andorina Causon. Mingaw ang Muslim community sa Purok Gis, Barangay 9-A, San Rafael, Davao City. Duha ka adlaw, una ang Eid al-Adha o Feast of Sacrifice. Tungod sa krisis nga hatod sa COVID-19, dili nila mahimo ang tinuig nga ritual nga pag-ihaw og baka o kanding isip halad. Imbes karneng baka, amik ang ipang-apod-apod ni Haj Abdul Kadir sa iyang mga sakop karong Biyernes. Sanglit bawal ang dagkong panagtapok sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay na lang magsalo-salo ang matagpamilya. Alang nila Emma og Miss Raya, bahalag walay handa. Ang importante, makasimba sila. Kung sa kuan pa ang tighad sa kuan, dili mami kaadto dito sa kuan, dili na lang pud mi sa among kuan. Simbahan. Okay lang sa mo ah. Basta maka sulod lang mi sa among simbahan nga mag kuan jud mi sa bayang mi. Okay lang sa mo nga kada balay mo kaon mi okay lang na. Hinuon subay sa guidelines sa Modified General Community Quarantine, pwede na makapahigayon og sambayang sa mga moske, pero katunga lang ang pwedeng mutambong. Busa para makasimba ang tanan, ipagamit ni Haj Abdul Karim ang eskwelahan kilid sa moske para sa mga babaeng Muslim. So, dirigid sa ko, imuong gapon to siya, 50% ang makasulod sa moske. So kaning akong muske dire karon, so buhato na lang nako ani dire nga muske laki ni tanan, so mura gyapon kayogan distancing lang gyapon. So ang akong mga babae dito na kay butang na may sa ka building dia, so dati na mo nga Arabic school, so dito na lang ang mga babae. Ang Eid al-Adha tinuig nga ginaselebrar sa mga Muslim isip pag-ila sa sakripisyo ug sa pagsunod ni propeta Ibrahim sa mando ni Allah. Giampo nila kang Allah nga makalingkawas ang nasod sa krisis hatod sa COVID-19. Dili lang sa kung dili sa tibuok nasod nag-ius ang mga Muslim nga espesyal nga ilang iampo sa magagandaho kining sitwasyon na to karon na nata sa critical nga sitwasyon sa maniniyang COVID-19 o kining coronavirus. Allahu Akbar. Niadtong Mayo, sa ilang mga balay lang sab nagsimba ang mga Muslim atol sa pagsugat sa Eid al-Fitr o pagtapos sa Ramadan. Andorina Causon, ABS-CBN News.
Dako ang posibilidad nga magka-problema gihapon sa internet connection sa mga kumpanya ug ahensya sa gobyerno nga mo-adapt sa new normal nga sistema sa operasyon tungod sa hulga sa COVID-19. Kay mahimo gihapon nga babag sa paspas nga paghatag og serbisyo sa mga telecommunications company ang kalangay sa proseso sa paglukat og permit sa pagtukod og cell sites. Nagapatrol si Chrislyn Bulosan. Halos 64% sa populasyon sa mga Pilipino ang internet users. Ang Pilipinas adunay 109 million kapin nga populasyon. Sa 109 million, kapin 70 million ang nagagamit og internet sa tanang aspeto sa transaksyon. Pero analang sa 18,000 ang mga telecommunications towers nga nakatukod sa tibuok nasod. Layo kung ikumpara sa ubang kasikbit nga nasod sa Asia nga dunay 90 mil hantod usa ka milyong cell sites. Usa lamang kini sa mga hinungdan kung nganong hinay ang internet connection sa Pilipinas. Gawa sa daghang internet users, kulang sab kaayo ang towers. Sa gipagawas nga statement sa Globe, human gibahara ni Presidente Duterte sa iyang sona ang mga telco nga i-shutdown kini kung dili pa ma-improve ang ilahang serbisyo hanto Disyembre. Base sa pahayag, makalangan sa pagpatukod og towers sa mga ginapangayo nga permit sa gobyerno. Una nang gibutyag sa NTC 11 nga dugay gyud ang proseso para sa pagkuha og mga rekisitos. In fairness sa ilaha, naningkamot po sila nga madugangan ang mga towers. Unfortunately, pag-abot mong sa mga towers, naay mga requirements sa LGU, sa local government units nga medyo medyo taas-taas po yung proseso. Apil sa requirements para makatukod og telco tower. Una, ang mga negosasyon para sa lokasyon sa tukuran og cell site. Sa barangay level pa lang, kinahanglan ng resolution og homeowners association consent dayon ang permit sa LGU sama sa zoning, municipal resolution, occupancy o mayor's permit. Asikasuhon sab ang national permit sa DNR, BFAR, DOH o PCSD. Human ang structural permit ay hamasugdan ang construction sa usa ka tower. Sumala sa kapitan sa barangay komunal sa Davao City nga si Cap Mark Galvez, ang usa sa pinakamakalangan sa proseso kay ang pakiginabi sa telco sa mismong mga residente sa lugar kung asa magtukod og tower. Before we issue barangay resolution or approve, mag-require po din sa ilalim kanang gitawag og pinakaimportante ang neighbor's consent. So yun talaga ang pinakaimportante niya. Dere sa kuang barangay ang ginapaperma nako, gine-require nako sila og neighbor's consent. Kanabang 100 meters radius from their kanang nominal site. Dito ba sa katong tukuran bitaw nila? So ako ang papirmahon, i-require na ko sila nga kaya ba ninyo makumbinsi ang katong mga silingan nga 100 meters pataas patuyo kaning palibot sa inyong butangan? If sakaling makomply ninyo na, then give us the document, then give us the, kanang title dito sa property unya intent to contract dito sa katong tagya sa property. So that's it. Yun lang. Sumala sa city building official, pag maabot na sab sa ilang opisina ang aplikasyon, mulong tagpaog sa kasimana o na makakuha og permit. Kung kumplete mong papilis, ma'am, kaya man na mo ma-process, including the zoning, sa MOA, sa fire, kaya ito na mo og kuan, ma'am, 5 days. Sa karon, bago hay rasab nakabalik ang konstruksyon sa tower sa ikatulong telco sa Pilipinas nga Dito Telco, kay apektado ang operasyon niini tungod sa COVID-19. Chrislyn Bulosan, ABS-CBN News. Gilusad og balik sa Tagum City Government ang Shelter Assistance Program human kini maundang tungod sa enhanced community quarantine sa Tagum City sa mga miaging bulan. Unang nakabenepisyo ang mga residente sa Barangay Magugpo South para sa unang batch nga nahatagan og materyales alang sa ilang mga balay. Nagapatrol si Claire Cornelio. Gi-house to house mismo sa Tagum City LGU sa Barangay Magugpo South ang mga materyales para sa mga benepisyaryo sa Shelter Assistance Program nitong Biyernes. Mga materyales sama sa hollow block, amakan, tabla, balas ug uban pa ang nadawat sa mga benepisyaryo nga ang uban gikan sa sobrang materyales sa mga proyekto sa syudad. Ang programa gi-applyan mismo sa mga residente ug sa tabang sa mga purok leaders. Gi-verify sa Speaker's Bureau Organizing Officers ang kondisyon sa ilang balay. Ang katugyong gitagahan mo katong
trapal, ang balay nila trapal, uban nga tumba na, uban na damage, ang uban na demulis, ang uban naabutan ng kanyang hurricane, kanyang ipo-ipo. Muna among gina-facilitate, among ginataganok assistance program immediately. Immediately na siya, ha? Response. Lakip sa unang 30 ka mga nakadawat sa shelter assistance sa Barangay Magugpo South si Josephine Natad. Ang ilang atop, mga karaan o buslot na ngasin samtang ang ilang bumbong, mga karaan nga amakan o gipang taplak ra ang mga karaang plywood. Magulan ma'am kay maskin aha na lang may dapit mo among porma kay sa sigig tulo sa among sin. Mangita mig pamaagi para dili lang may matuluan kauban sa kong anak o sa kong bana. Daghan kayong salamat ni Mayor nga sa iyahang panghatag nga mga materialis. Dako kayong ikatabang sa amua nga kabus nga maglisod og palit. Naapay 14 ka mga barangay nga hatagan sa Tagum City LGU og shelter assistance. Dayon isunod ang ikaduhang hugna sa laing batch sa tagaan sa programa. Claire Cornelio Marino, ABS-CBN News. Hinumdumi pirmi mga kapamilya aron nga malikay sa sakit sama sa COVID-19. Batasanon nato ang paghuga sa kamot. Sundo ng physical distancing, magsuot og face mask kung importante magpondo sa balay. Ug mo kadto ang kinalibukan sa TV Patrol Southern Mindanao at ang iyang mga nagbagang balita sa Facebook page sa TV Patrol Southern Mindanao, Radyo Patrol ug Maayong Buntag Mindanao. Makita sab ta sa YouTube ug sa iWant. Maayong hapon.